Nining Sabado nga adlaw sa ika-napulog tulo nga simana sulod sa ordinaryong panahon, mga igsuon panayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Og dinhi sa atong nadungog nga ebanghelyo, gihisgutan ni Jesus ang mga pangutana bahin sa pagpuasa. Kanus aman o ngano man magpuasa man kita. Wala ang tubag ani mga igsoon tungod kay kita, mga disipulo ni Kristo. We are disciples of Christ. Pero ang atong lantawon, palauman, kining pagpuasa, tunay mga certain times, diin kinahanglan magpuasa o kinahanglan pod nga magsadya. There are appropriate times for both fasting and feasting. Kung magsadya kita nga puno sa kalipay, puno sa pagmaya. Apan kung magpuasa kita, atong himuon kini nga puno sa pagsalig ug pagtuo sa Dios. Dili lamang ang pagpuasa nagkahulugan nga dili kita mokaon o sa pagkaon, mahitungod sa pagkaon. Ang pagpuasa mga igsuon, nagkahulugan pod kini sa atong mga kinaiya o pagpuyo dinhi sa kalibutan. Magpuasa kita gikan sa atong pagkamakasasala, sa paghimo og mayaot sa ubang mga tao, kining mga entitlement nato sa kinabuhi, kining atong pagkabulag sa mga butang nga langitnon, kining atong pagkatihig o pagdaot sa uban. Kining mga butang mga igsuon mao'y nakapabulag kanato sa paglantaw sa kaugmaon nato dinhi sa kalibutan. Ang pagpuasa di lamang kini nga dili kita mokaon. Ang pagpuasa mga igsuon usapod kini kahigayon nga makabalik ang atong mga kalag ngadto sa atong Ginoo. Mao kini ang pinakapino nga buluhaton nga pwede natong mahimo. Mao ang pinakanindot nga buluhaton usab nga atong mabati sa atong kinabuhi. Tungod kay kung magpuasa kita, diha atong makita ang tinuod nga presensya sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y naghatag o tinubdan sa kalipay o pagmaya sa atong kinabuhi. Mao nang mga igsuon, sa matag karon og unya, atong pangitaon ang presensya ni Jesus sa atong kinabuhi. Let us always look for the presence of Jesus in our lives. So bisan pa nagpuasa kita, kung kanunay kita na malandong, nagampo, o atong mabati ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi, kinahanglan magmaya kita tungod kay ania ang Dios sa atong kiliran. Maningkamot kita mga igsuon nga bisan usahay sa kabisi sa atong mga trabaho, sa atong pagpuyo nining kinabuhia, atoon ta kanunay makita ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay siya ang tinubdan sa katarong, kalipay, paglaom o kalinaw niining kalibutana. Untana sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, atong hangyoon ang atong Dios nga hatagan kita sa kasing-kasing nga mualagad, muhatag og kalipay, mulaom ug muhatag og kalinawan sa atong kasing-kasing guna-huna. Ug untana ato pod kini mahialagad sa atong kaigsuonan. Ug dili lamang karon adlaw kundi hangtod sa kahangturan. Amen.